Ang Philippine National Police nakig-koordinar na karon sa mga tunghaan human sila nakadawat og mga taho nga dunay sindikato nga naggamit sa mga estudyante aron magbaligya og mga gidiling drugas. Si PNP Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force spokesperson Chief Inspector Roque Merdeguia ningon nga ang bagong modus karon mao ang pagpahigayon og free taste sa mga ilegal nga drugas ngadto sa mga estudyante. Ug kung maawhag na nila ang mga estudyante, ila na kining padad-on ug pabaligyaon sa mga drogas sulod sa mga tunghaan. Matud ni Merdeguia nga usa ka alarma ang paggamit sa mga sindikato sa mga estudyante tungod kay dili mabantayan sa security guard nga nagdala ang ilang mga estudyante og gidiling drogas sud sa eskwelahan. Matud niya nga base sa taho, mas prone ang mga high school students sa bag-ong modus tungod kay mas kuryoso ang mga estudyante sa high school ug bot mosulay sa nagkalain-laing bisyo sama sa ilimnong makahubog, pagpanigarilyo ug bisan man ang drogas. Gibutyag ni Merdeguia nga nimando na sila og mga buy-bust operations sa mga lugar nga kusog ang pagpamaligya sa gidiling drogas labi na sa mga lugar nga duol sa mga eskwelahan.